syuktong pula po. Pindot juga ning scammer tayo. Nakapalit kita mga motor ba nga bago ba? Kapal ng mukha mo. Na naman yung motor. Ngita na po kuan, skamon nga. Parang palit na po kuan. Four wheels ba? Mga nabara ron. Hindi nabara ito mga Fortuner. Ito unahan, ngita ulit. Exercisean kani akong praktisan kani akong orasyon yun kay anong tuog yun sila kay kuwang tag orasyon. Abracadabra, lungnek, syuktong, kulapo. Ayaw, di ma. Orasyon sa mga abat, makabuta, makalipat, tanawa ilang BLT, daghang uga. Lah, gini, wala na gini. Wat-wat ko ni. Naaway mo pa na ni. Udto na. Uy, pangwarta ba? Wat lang nagyod yung mga nabuyagan. Uy, Boy Matik, naon sa maka? Nagsapong maka na imo ha? Kita yung mga balay lagi. Buangan niya kung... Ayun, buyagan ba? Nihi na ko dito sa kahoy. Tayo ng balay, diri? Ako magpatambal po ko ba? Nangita ko ba ng balay kay gain po akong lawas. Pariya si Tani di ay. Gani, problema ko ni ba? Uy, kinuko kadako ba anak Boy Matik? Kakaya pa di mo asawa na no? Patambal lagi na ko ni kay. Kasi sabang usawa, sobraan na ni kita. Ayaw, di ma. Kita tag pa ng balay. Hindi ko magbalay sa mga balay ba? Siya may duka na padung dari baik laki. Kung pa tambal dahil siguro ni. Oy! Dong! Asaman mo nga tao! Nung, ikaw itong ng balay, nung. Tambal lagi minong. Ako ang manambalan dong. Ako yung pinakakulba nga. Manambalay diri sa amo ang baryo. Diri dayon. Ay, maayo nung kay naaka. Pero matambalan niya kung problema ba? Unsa may imuha ding gibati di ay? Buyagan. Uy, Ginoo. Dako gani kayo. Dako. Bibi, dinsa. Di basta-basta ni. Madapa ni nung. Dari. Sabi buyag ka. Sira ulo. Bibi, dinsa kuha sa kong kagamitan. Maulian ka ni nung. Ulian ni. Balhin ta, dili ni area nga tambalanan Oh, dito lahit sa ka ni. Kasi makitan ta. ta. Dito ta. Ay, kasakit lagi yun, Roy. Berte na yun ta. Ngapon. Ayaw po gunong. Ayun. Ang mauna may ako ang unahon ug kuan. Kinsay una na abot. Huwat-huwat lang sa diha. Ha? May ngapon, boss. Ma'am, Uy, saan ka? pwede, Pare. pwede ko mauna? Saan di kayo sakit niya eh? Pwede ka bantay nga. Ang naong. Ya, kami may nakauna. Hindi, dali mo ko mga busing. Sige, dali na. Ha? Ako yun na? Hapon na. Ikaw, saan Ikaw sunod ka? maligo ka, tigong ka. Sige. Ako Ikaw, yun na. nauna na lang dito ka. Boss, ako yun na, boss. Be, kinsay ni muuna dire. Ang kumulingkod din eh. Way lingkuranan. Ha? Tungko lang. Mao na makapaayo ni dire ah. Ingway klarong area. Unsa may imuhang gibati di ay nga wa man ka magpingit. Unsa may murag wa man kay sakit. Nung, marag sakit mo kung naonggod. Gwapo ba? Sobra ka gwapo. Kapal ng mukha mo. Gusto to na ako pakwaan. Yat. Makaayo ka ni? Giway. Problema sa iyon ra kayo na ayo hora. Kita'y nakauna nyo. Gani. Naiwit man ta. Magwanta ni ba? Ng balay mo naman. Sige. Relax lang mo. Kini mo pinakakuyaw mo daw ning gihadaw ka. Kagwapo ra gyud ay mga problemahan di ay. Oo, nung. Uy, kuyaw kayo ni. Abracadabra. Lungnik syuktong kulapo. Ang kagwapo daw mo iyang na problema. Tagsaritaw nga
magpatambal kay tungod sa kadaghang gwapo. Sa iyang kagwapo, amra nang huyab na siya kini ayo gini. Operasyon sa mga abat, makabuta, makalibat, tantawa lang LBT! Ayaw, di ma! Baga kagnaw, wa kay sakit. Ayaw, di ma! Dili pwede na drink mga bagagnaw. Bahalag wa kay bayad. Oh? Bahalag wa kay bayad. Ayun na to. Ayo na, kay baga kagnaw. Kasobrahan ka sa kagwapo. Next! Uy! Luuyam din eh. Di naman nagkahalot tindog din eh. Ako na nung. Ikaw na, tindog. Uy! Saan na yung tubo? Asam di ka? Nihir ko sa kahoy doon sa balay ba. Kalit naman ninuunog. Dako. Ipatambal din ako na ipanormal ko balik na. Na? Nakaihi kag, hilabot kag di ingon na to. Gago. Ha? Huwag hilabot og para nato. Kanang dili yung nato ng noon. Saan magyud din yung sakita ni? Basta. Kini, dali rin. Ako rin ayo ni. Yuha gyud nung hakin ako kahatag por kasi buhay ka blaka. Hoy! Orasyon sa mga abat, makabuta, makalibat, tanawang BLT, daghag ugat. Ayaw, di ma. Akong hapakog katulo. Agontahan lang ang reaksyon ha. Sige. Isa. Duha. Tulo. Uy, Usa imong napiling. wala. Usa pil nimo. Wala na nung. Ha? Wala na. Thank you. Salamat. Nasulbad ra gyud ay. Sulbad mo diyan. Sunod. Ayaw nagpangihi og mga kanang dagkong kahoy ha. Sige nung. Salamat nung. Di na gyud ko sabay sa usawa ni. Sige. Ayaw magaling pero kung uti na wala man po. Werte na yun tayo. Tutog na balayat. Di ko tuloy. Sunod. Wow. Sige, lingkod. Huwag mo kay bangko, no? Sige, pongko. Mo ni usod eh. Unsay imong gibati gani? Huwag magtapok mo sa kong barkada nung babag inom-inom nga. Ilahang gasto, di man magsakit akong tiyan. Nya. Pero pag ako na gani, muram kong mag-igit. Uy. Nipis kag tinai. Pero baga kag naong. Parehas na itong una. Itong niagid ng una diri sa mga. Gwapo ko na siya. Baga kag naong. Pero ayuho ko ni. Sunod, ayaw na yung palit. Bisa kunsa pa. Pabaga lang yung may naong ha. Orasyon sa mga abat. Makabuta, makalibat, tanawa imong. BLT. Daghag ugat. Sira ulo. Maayon na Sam- po, ani, no? Ayun na. Samot na kabaga imong naong. Sige ha. Maayon na, baga. Sige kag inom, ayaw nagyong palit-palit. Moro na. Ano din, ha? Mm. Salamat nung, ha? Oh. Mga kuyawa man ning nagpatambal sa kuha. Tistido kay mga sakit. Ito lang isa mo sobra pag dako pag latos tong isa. A few moments later. Tuso. Ang lagi kan. Tambali ko dito lagi. Ya. Kita mo po pero naayo pero namula mo po. Tayo. Kapal ng mukha mo. Dagkan ito kwarta na bala nun. Skamon ko to. Palit ko portioner. Uya, unira ko. Sige kayo magpatambal po ko dito ron. Mao din tawanan lang tawag na tambalan dai. Patambal ko ni dre. May hapon no. Oh, may hapon. Unsa may ato? Patambal po lagi ko no. Unsa may imong sakit? Okay panlasa ba? Uy. Kuyaw ni imong sakit.
basta ni. COVID-19? Wagi panglasa. Kapanlasa nung. Hindi totoo yan. Kumayo ko naman nung. Tagaan tag 500. Nya ug di ka na kumayo. Tagaan ko na mag 1,000. Kuya, wa ikaw na mahinoy mo kondisyon sa kuha nga ako mo tambalan. Asin piki pa lang ka. Bantay ha. Nakaminos ka sa kuha ba? So may pagtuon mo sa kuha nga ordinaryo ko nga tambalan. Sige nung, sugdi na nung. Atagi ko 500 magha. Oh, kumayo ko naman nung. Bali ha, ikaw ang muhatag ha? Oh. Kini, makwarta di ko ani. Sana all. Ini. Imbis kay donation ra ang akong gikuan. Bisag muhatag rag 20 okay ra. Kuya po ning magpanambal ba? Kay muhatag og kondisyon. Nga og di daw siya maayo, ako mo muhatag 1,000. Kung maayo, siya mo muhatag og 500 sa kuha. Okay kayo ni. Ayo mo gini. Nuang, rim-rima ni. Nanganin juga ni ba? Abrakadabra. Lungnik syuktong kulapo. Orasyon sa mga abat, makabuta, makalibat, tanawang BLT, daghang ugat. Ayaw, di ma. Nga. Lasaha. May lasab sa gamay nung. Promise? Wala, uy. Promise yun. Ulat diri ha. Sige. Kay naa ako'y ligon nga tambal nga kuhaon sa. Hindi totoo yan. Talikod sa, talikod. Si Aro may lasa ni Ron. Ba't ko gasolina? Jack. Kuha na ko. Siya, so, di siya maulian, ane? What? What the fuck? Impul kayo sakit. Siya rin maulian. Ini. Siya rin di siya maayo, ane? Prepare ko nih. Si Raulo. Kaya, tuhanan na eh. Ang tatay sakit, nangortar, ang tako diri. Yasul-hasul pa man ta. Wah, wata ko dong. Ako pa nagi plaster ning ako ang tambal para sa imuha kay kuyaw na imuhang sakit di ay. Sabay pagdali. Oh, nung! Oh, sige, sige. Okay, kwarta ni. Kapal ng mukha mo. Di na ko siya pagkitaw sa ako tambal. Tagam ni siya ron. Okay. Tubang. Nga. Nga. Nya. Unsa may lasa mo? Gasolina man yung painom suwa. Thank you. Naulian jud ang imong sakit. Ayaw, di ma. Kanina di ba ingong ka nga panglasa? Karon, unsa may lasa gyud? Ang gasolina. Gasolina. Naulian na gyud ka. Wala na ang COVID-19 nimo. Karon, ang 500 nga imong giingon nga ug maayo ka muhatag ka og 500. Nya, di gapon ka musalig sa kuang ka maayo mo tambal? Dire. Ang 500. Atay, isahan mo nung kumis ako tayo mga warta. Be, 500. Bro, Balik-balik ha, balik-balik pon. kaya. Oh, pangambas dito. Wala ko magdahom ba nga makapaayo yung tao. Ha?
500. Balos mo mo ba? Oh, may scam nun sa mga scammer. Balos mo ba? Guys, pabutang part 2 ato guys. O shout out na muna si Muñiz Christian, Boss Vlog TV, Santa Fe Vlog, o Balangunan Tabayns. Salamat kayo sa inyo Guys, mga shout out. boss sa perminti nga pagsuporta sa mga video. Og sa diya sa maparat pabahay si John mamaligyaig sigarilyo diya. Nga diri adyon siya ganina, nagpa-picture sa mga. Naghatag pa gyud siya og sponsor sa mga kanina. Boss, Salamat salamat kay boss sa perminti nimo pagsubaybay sa mga. Og sa ko ang amigo diya sa Compostela nga si Undo Herbito. Bye. Salamat. Salamat sa pag-support, bye.